nabuhing walay katapusan alang sa tanan nga mutuo. Ginasaulog kini matag Easter Sunday isip usa ka gamhanang timaan sa paglaom, kabag-uhan ug sa makabag-o nga gahom sa gugma sa Dios. Sa atong kalibutan karon, puno sa kagubot, panagbuwag, kawalay kasiguruhan ug tinguha sa kalinaw, ang mensahe sa pagkabanhaw nagpabiling mapuslanon o gikinahanglan. Nagpahinamdum kini kanato nga bisan pa sa pinakangit-ngit nga mga panahon adunay bag-ong kinabuhi nga mutungha. Ang kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon nag-awhag kanato sa pagpili sa kaluoy kaysa kasuko, panagiusa kaysa panagbulag o pagtuo kaysa kahadlok. Sama sa kamatayon na walay gahom sa paghawid kaniya, ang kawan-on sa paglaom dili makapildi sa kalibutan, nagasalig sa paglaom nga nagikan sa pagkabanhaw. Si Jesus na mauli ang tanang nagkatapok alang sa maong talan-awon. Humaniini, biduol kang Pilato si Jose nga taga Arimatea. Gihangyo niya si Pilato nga iyang kuhaon ang patayng lawas ni Jesus ug mitugod si Pilato. Ang mga babae miabot usab nga nagdala og sinagol nga mira ug alog. Gikuha nila ang patayng lawas sa Ginoo ug giputos sa panagton nga lino uban sa pahumot. Ug niya iyang giatod sa lubnganan nagilungag sa dakong bato. Ayaw palabi sa imong kaguol. Makadaot ka na kanimo. Wala gid ako magdahong. Ngayon higin ang iyang dangatan. Pag umaayon niya, apan nga nung ipatay mo siya. Nga naman. Wala ako masayod sa tubag sa imong pangutana. Ego na.